Hi guys. Hi guys. Good morning. Kamusta mo tanan guys? Kuya, dali kuya. Mata. Ha? Mapay pagbakod ni Kuya Kinkin. Sabi pa mo pagkaadyo. Hey, mag-ready na pa na sila kay aron mo school. No? So Kuya Gail. Bata man. Kapoy pa ko. Ha? Kapoy pa ka? Ilang kapoy pa ko na sila guys. Na good morning Kapoy guys. ako. Good morning sa nila na. Good morning. Good morning. Magkukutak bata. Bagok-bagok nang jang mata. Sa man sa tanaw na cellphone ng twinkle-twinkle. Sige man di kanta-kanta. Ano man dila? Di mo man dilag. Juan. How? How badji? Yes, nandang agbig saging. So itong siga ang kuya. Kay mga pamahaw. Masagol ang mga parisan og parisan na mo og sa ipares. Itlog. Ganahan kay egg. Ganahan kag egg ipares. Nja kay saging man to parisan to na maginamos to ho abay egg. To egg sa iring. Matong parisan og ginamos butangan na mo og kamatis. Kaya man may gamis tagto. Ya tapon may kamatis kung pinalit das nang adlaw. Ha? Itlog sa iring. Itlog sa iring kuno guys ang mga ipares putang ni. Paris. Tanawa na taga din ng agta. Hindi ka balik-balik. Tanaw ta. Kurabit raga mga bibi ni kurabit. Yan ang sarama na yatang din ng agya. Bergay anak deh, anak. Aso ka berka, aso ka mapaka gaza ka diha. Anak lang anak lingkod lang diha. Tanawa na yung mga din ng agay, so naluto na ba ni? Be, bukaw-bukaw naman dunan. Kadangag mo. Pag ang mga alaga dia. Ay, nagpainit mo, Meng. Ipantugnaw mo. Sprite, lemon, soda, o zero yan. Guys. Tatanawan guys. O, luto na ba ni? Eh, pagbuwang green. Pamanoy. Yeah. Paday guys. Mo paday pagbukaw-bukaw. Tapos ang tabunan kang lima. Kilaw. Okay. Sa agatang pares. Ginamos dia. Nga naman ko basta mapalit ko ginamos ang isod o bul. Hindi ko ganahan isod sa lupin. Ang isod ang bul. Sa napay daghang kamatis guys. Yeah. Nahan ko matis siya. May daghang kamatis. Napalit des sa tong adlaw. Napay ko 1 ka kilo. Tag 50 kilos kamatis. Nakapalit. Panom na gadud may. Kaya ron di na ito magsigig palit. Sa to ay matinanam dad to. Namuwak pa man. Upang sa namunga. Yeah. Mana ito isagol sa ginamos kanay guys. Sagol na tada ni. Lami manggod na. Lami na. Di ka ganha ginamos? Butang eh. Allergic ka? Na, saan man guys, allergic ko na sa ginamos. Di ko na sa ganahan. Gahapon, dia guys, gahapon nakapalit ko og saging. Yeah. Para na. Kapalit ko og saging mo ka kilo. Para na usi ma. Paras kusi? Di, paras tao ni. Para usi. Para bakolonis kusi. Di aga mong kusi guys. Diya. Kailan kusi. Diba? Oh guys, that's kusi. Hello kusi. Good morning. Diya guys, si kusi. Good morning kusi. Kapag ang mga hinangir, kaya nang bunak na rin gawas, ang ipanood. Ang bunak ka sa duhan ni. Ha? Saan ko? Sa duhan ng bunak na rin. Kasi gagawan. Napagak ko. So, sino kurabit ba lagi? So, sino kurabit lagi na si John, ha? Angki. Mura man eh, monkey nga baji. Monkey nga baji. I love you. I love you, baby ko. Parang sila kuya. Oh, Ato. balik sa lingkod dyan. Na guys, nakapalit mag-ughapog saging 2 ka kilo. Tag 30 ang kilo, balik sa 60 hanggang palit. Kasakto. Ha? Di na ang tabal. Di na. Di na makatubaw. Matubaw ra. Adi ni makatubol man katong tundan mo makatubol. Mahadlok man siya guys mukha anong tundan kay tubulon. Halaging ina nang humagkaan og tundan magsige na mong tubig. Kasi nung daghan sa ng tubig kay tubuwon man gyapon. Ready. Kanira ko na ija, kadi ko na sa tubulon. Hadlok ba ka tubulon? Ngano man sakit malibang? Hilak-hilak ka no. Uteng-uteng na siya guys. Ang lugar daw man. Magsige hilak. Manang hadlek na may pakanan ng tundan. Kanang sa nalaman, di pa di ang daghan ng tundan, mga tanga aras tundan, katanga aras isa kabuok, mura ijang kanan. Di ba mga ningning? Hello, limon. Napagadiha atong limon. Tapos, soda. Yaman. Mush. Lumitakon ni Mush. Ayaw,
Luoy di ay. Himus man. Makagigil man. Ang tabal ma. Di lagi na makataba. Lamig na. Lami na, di na makataba no. Na guys, di lagi ko na makataba. Tundan na tabal. Agtundan mo yung makataba. Pagkaon. Ayaw. Ay, tundan. Tangi. Saka palit man mig tundan kay mga ipakasa mga langgam, kushi dia. Kushi. Tawas kushi guys to. Pasensya na mo kani mga hinangir na kaning benek lagi kani hang gidaldalig sud ang mga hinayhay. Kay sayang man nga mana sa mabasar pa datos gawas kay silib. Nahisud dari. Ay piluna na milo kurong tataud. No, nighuman na magpamahaw, milo mi kay unjang palis. Bag na, palit pagyo. Unjang palis guys, kung maadyo nagtimpo, di mo benek makalaag misla ati. Eh, pista man ro tus katipunan. Happy pesta di ay diha sa katipunan, Alicia Bukol. Bagyo na. Hmm? Lamig isang bagyo. Ang sa pajong. Kung nalutog ang mga dinang guys to ah. Agamang mga iring mo yung bantay mo, ilan ang sigaan ng kuan. Ilan sigaan agamang saging. Meow meow. Hello, good morning. Taon silang upat dari, napainit yung taon. Naong ni Protsuda, napag-cute. Ang gosh, napag-cute. Tapos limonid. Tapos Sprite. Tapos Royal, tapos Lujo. Royal, mistisang iring. Ha? Mata. Kita naman ang mga guys, maluto na ng saging. Mga ano, kay magkuhan ko na rin ginamang batangan hagkamatis. Nala guys, tinga ko na tos kusina, nagsiga mi saging, may giduno na Kuya Kinkin. Dede, isang test hapon. Mag-isa, perfect. Yeah. 1 to 5, perfect agad sa 1 to 5. Yes, very good. Saan yung subject ka, be? English? English subject. Nakarang isa ma. Nasa zerong duha. Diyan na pa dyan check duha. Very good. At least on na 0. Maisa ipalit na eh. Ano kita na? Basingi na. Bansingi na be, bansingi. Ganang batang lagan. Turoy na sa bahay. Very good si Kuya Kinkin. Lagi mo Kuya Gail. Ako mo nag-costes? Panay ko na. Wala guys. Very good si Kuya Kinkin guys. Nasi Jai perfect. Yehe. Dadari. Naizang wrong duha. Sa math siguro ni. Mag-math jud ni. Nakuwangan man be di abi. Sa man yung bira di ay. Ah. Okay, number man. Ado na naman guys. May isang perfect dia isa. Kana inganikin kada adlaw kin katong tigumon kay perfect mo yatang bayran. Ang tigum pero una ba guys nga kada na perfect nila mang tigumon kay mo toy amang bayran kada end of sa klase. Sa injong gikasabutan diha. Manglaag na pud mo di pwede kaysa do pa. Yaw laag. Tus gawas. Bad na. Kumbatikin karon makamao. Bag na. Guys, hanitin na Kuya Kinkin magkinata. Siya to bag. Asa? Nagbag ni mo? Natsa. Nga sa bag. May bag ni Kuya Kinkin nga. Didi ay. May gamatoy ni jang bagbag di Hello. Habay blue. Pastilan kariday ko no di Okay. Ni jang bagbag nga gamatoy na binizaas jang mga ate. Sa mga ate ma. Gabi, nahamana. Very good. As Kuya Kinkin guys, hanitin na magkinatay guys. Wow, sana lamauna mo kinatay. Very good. Pati Kuya. Nag-aw ni siya guys, kana sa wrong duha ka buok. Medang taste kahapon. Okay ra man ko nakin. Isa man ate ma. Mama, isa man ate ma. Ma, isa man ate. Okay guys, ma-perfect lagi karong sunod. Ay lang test 1 to 4. Diyan na sa wrong duha ka buok. Uduhara pa dyan check. Pero katong isa, perfect siya. Ay, balik. Waday ka kang kuan. Masagira, makamakaor lagi kasunod. Di lagi lisod. Tanan lagi na isa dun. So guys, no. Nga naman dyan na estudyante. Ay mo, nag-isak lang po mo t-shirt. Tilang. Anak ko t-shirt. Ang bera, kung palit ka. Kay upay. Huwag ipok. Ngayon sa rin na, huwag ipok. Break ra. Sige na. Daya guys, daya mo ni isang assignment karon kanina. Mo ni isang gi-answeran.
Mga kuan, bowel diagram. Muna lang yan sila. Sa doon na, Bi. Sige, kumbati, Bi. Nguta naman sa nahag. Bisa kasabot. Nguta na siya. Si Kuya Gael, gabi ira nag-answer siyang assignment. Kaya pang buntag man diyang klase. Karoon man diyang klase rong buntag. Si Kuya Kinkin, karoon ng buntag. Kaya dyan mang klase. Dyan pa mang palisag isang klase. Ma, medyo nalibuntag. Lami lang yung tag nagdengan sila. Kaso man, nailis mo na ilang schedule. Uy, binalaman. Kumbati kin, hapit na bitaw ko kin, no? Basta importante, naka-face to face mo. Mahaw ta, guys! Malong ayak na. Mahaw ta, guys, ay. Sama na. Ibutangag Milo. Guys, tinughong ibutangag Milo. Amang pamahaw. Jag amang mga dagke, saging. Kuya. Pili eras kuya to. Tinughong ba? Or katong saging. Bulanghoy. Pamandang aga. Di, guys. Di, arabi. Bulanghoy, guys. Di, Kaya, guys. Nakasakupan sila Gabriel gahapog hay nang ngibot dadto jarang daghan nagi pangibot so ilang ipangaduan kay na ginuukob wala man ang hindi tatay nang ibot 30 taon na tingas tatay kay nagsigig pangakuan na isang bulanghoy panguha na di ay pastilan kay guys namideng agen kay gahapon nagpainom sila sa Gabriel si Kuya Gael damay lang naabtan dadto kabulang hujan nang nguha nagkapahupo ang taon dito sa tangas kabulang hujan luwi lang po kaya sa utoy ng agon nga doon na lang sila sa Gabriel lang inibot nga doon sila kaya magpagipal snack na rin sa trabaho kumatikim ka na Kim kaya matambag Kim kayo lami day wow lami ka jo mo na yung pamahaw guys tinughong sa mga bata o magtughong may butangan nilag Milo gilaha Ama. Naman to. Ayak. Oh, yan. Nagduan si Kuya Kinkin. Naman naman sag-answer sa isang assignment, guys. So, nagduan na siya. Mo nag-imong kuan, be. Alright, assignment kay Kuya Kinkin, guys. Diyan, naman sag-answer. Very good. Putang na, sa mga bago, ya. Dahil sa mga duan, guys. Sa mga collection sa Jollibee. Thank you so much, Kajo. Mama Marilyn. Lipay Kajo, mga chikiting silang mga duaan. Sa Jollibee. Ay, pa. Kuya om nining iro ka manipa man ay superhero nga iro. Unsa man na? Batman nga iro. Silan. Sige na, kumbati. Nahan ka. Hala nay bata nagunsa man ka, nagunsa ka diha bata. Hoy, gani hara magkaraw-karaw danang hugason. Oh, magbasa-basa na pud ka. No. Kurma. Kamao na day ka. Tanang sabi. Di? Buling plato. Boleh. Lisod pag di manghugas og buling ang plato. Manghugas jud ha. Ikaw na maghugas ha. Okay? Kuya ma. Ha? Kuya. Yung ka ikaw manghugas. Garaon nga dyan yung bibiyang yang. Di saan man guys nga imbisa nang putlag isang hair di man musugot kay isa ko nung patasun. Kay mo school ako no sidya. Pabdan ni si mong kiting ning imong buhok. Ate, mataas pa buhok. Manundog ko na itang ati unika nga taas og buhok pastilan sa ano lang. Gamay ayaw buhok. Gamay imong buhok? Or buhok sa iring? Iring kuting? Butang na dala lang mabasa ka. Diyan na tanong hugasan na to sa ripo. Ano mausara ini humanam ko mahos pa. Guys, naluto na gamong banana, saging, kalami na lang jud na guys. Luto na siya, sana all. Butangan na maron og parisa na magbuad. Agi ka Gabriel buad agi namus nga butangan na og kamatis. Hoy panda, stilan panda. Magbeng ka diha panda. Magbeng ka. Guraon ka ajo. Tapos limonade. Ha? Na guys, parisa na namo og ginamus with Hutang ko gasolina. Ay gasolina. Abutangin nagtubig nimo on silanan. Guys, nag-anom na Kuya Kinkin sa idzang tubig para dadaan ni dyan sa eskwelahan. Kumbatikin. Tarantungan ro. Mbaon man sila tubig guys kay panguhawon in taon na to sa eskwelahan. Jahay. Magpitsil kay ang butangan. Guys, anam na kang kamatis. Bunot-bunot man dari kuwan guys, kaya masanggi pangtangag pandong ag mabuo para makaligo sila. Ayan, paligo-ligo sa mga flowerer. Magwapa mo sa mat. Ha?
Magwapa mo sa mut. Guys. Makagwapa sa kamatis. Saring. Kumbati pa dir. So patungad ni jag mga buwak dari mga tuo guys. Patungad dari nag-uwan. Karong lami sila. Ako nalipay na po na sila kan uwanan. O, di ba? Ala pa guys kili di mawanan. Sayang. Nauwanan na sila guys. Lipay ng mga buwak. Ayan. Na guys, ang huwa-huwa na itong kamatis. Ay butangan na itong ginamus. Manaol. Ganahan makugdag sa kamatis guys. Okay. Okay, na guys. Parang butangan ginamus. Pang ginamus ya. Pag sa kabul ginamus. Gamay na laman guys. Mahali naman pag-uban nami. Pang butangan. Okay. Ang naghanag ng kamatis Mainon pa no. Dumadun na naginamos kay masayang. Okay. Lak na tagmado karon ni anos mga mananap. Yan no guys, butangan na suka gamay. Wow! Wow, you like it, babe? Yan na guys, agatong kinilaw ng kamatis nga na ginamos. Ayan. Matis with ginamos! Nga taninjo. Mamahaw taninjo guys! Pader, sa imong pare sa imong saging. Buwad mo, aga ginamos. Guys. Nanapon may bahaw. Kinsa to ganahan mo kaon hag loto. Dapat bahaw. Mamahaw taninjong tanan. Mamahaw taninjong tanan guys. Diyan na may kinilaw nga. Bulin. Kinilaw nga kamatis with ginamos. Ano? Tangi. Padir. Dira. Ngantanin jo guys. Mahota guys, ta saging. Marisa ginamos nga daghan og kamatis. Sana all. Sana all lami. Obe. All lami un. Mista man saging. Kago. Hindi ko na yung makatabal. Hindi na makatabal ba kaya ng amo. Ano mo pa darin sa mana? Buwad. Mes buwad na guys. Buwad. Buwad og kuan kari da. Buwad og kari guys. Kari da. Buwad og saging, ginamos, kamatis, da. Puro tambaw ni skidney. Lami man ni kay panagsara. Guys no. Ang mga kuya kay nangaan naman, si Kuya Gay, ito na sa eskwelahan, si Kuya Kinkin, nagkaan na pa si Kuya Kinkin. Kim, tumbati Kim. Lami nga. Mataan ko lubot na. Ay, mataan kag lubot. Lubot sa ring. Mamis na tayo lahat Hindi. Ato lang ma'am. Mamista ko na may guys karon. Kala ate. Imbitar mo sa ate. Sama yan, mama. Kailangan ka ko kamatis. Tangag. Ano? Ginamos. Sa saging. Nagnaw. Asluman. Emi, did. Aslum, lagag kong lagsuka. Emi, ma. Emi. Duga nga ginamos. Diyo. Ayun. Ubo-ubo, ma. Diyo luto dahil. Ubo-ubo, ang damos. Ubo-ubo ginamos. Sa may palis ni mo rin ang imo. Sabi. Guys. Itaan ko lubot. Kaan kaglubot? Kaan kang jaglubot, guys. Pagbantay mo kay magkitaan mong iliya, kibkibon sa isang lubot. Itaan ko lubot. Na, lubot may kanang kim-kim. Itaan ko lubot. Lubot sa iring. Sa ring. Lami, guys. Itaan ko lubot. Sabi na, Ring. namot na yung lami at dagat tadun. Ang kalubot sa ring. Yung magbanat-banat, klari.
Bunak na pod. May mo trabaho orang adawa. Mas magtrabaho sa bahay. Di isa ka trabaho kaya sige magbanak-banak di man sila matulin. Hadlok pod kay taon na sila sa ibabaw har mo patanawon daton da guys. Patanawon raw na ang ugma guys adto. Isa ron kay 1 ang slide data to aganan. Chata na ata. Sama, dugo. Tamis-tamis na. Ay, otot. Sa? Otot. Tangi. Ay guys, kung nagbaho ko na sa utot.